Bibo nga gisaulog ang Kinabayo Festival sa Dapitan City, kung asa halos gatos ka kabayo ang gibida atol sa kasaulugan. Ani ang report? Halos gatos ka mga kabayo ang miparada sa kadalanan sa Dapitan City atol sa pagsaulog sa Kinabayo Festival sa syudad ning Bag-ulang. Sa Sunset Boulevard, gipakita sa mga horseman ang ilang kahana sa horseback riding ug horse exhibition. Dili sab mawala ang lumba sa mga kabayo. We did this initiative to bring it back as well, no, and to give importance to the horses that along the way have helped our farmers dito sa mga bukid. So this is the first time also that nagparade ta, and then we got to bless the horses with the rider. Ang Kinabayo Festival ang gikonsiderang pinakadakong selebrasyon sa syudad matag tuig. Isip pagpasalamat sa patron nila nga si St. James the Greater o Senyor Santiago. Giwagayway sab ang parpagayo o San Francisco leave sa libuan ka mga deboto ni Senyor Santiago. Duna sa street dance ug showdown competition nga nagmabulukon ug nagsimbolo sa kultura ug tradisyon sa syudad. Duna say nag-ala St. James the Greater ug dunay paandar nga misakay kini sa kabayo. Kinabayo Festival is actually a unique festival of the Dapitanons. It's in Dapitan City, and it's our way of showing reverence to our patron saint, St. James the Greater. And it's actually a religious event by the church, but on the tourism side, we fully support the same. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.